Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Gawa sa rehabilitasyon sa mga lugar nga nakaangkon og damage sa linog, gilantaw usab ni Governor Pam Barriquatro ang kamahinungdanon sa mental health ug emotional recovery isip kabahin sa disaster response. Ang gobernador nagpasalamat sa mga psychologist nga nitabang aron pagwagtang sa trauma sa mga bata ug mga frontliners nga nakasinati sa kusog nga linog. Si Ana Comiso adunay report. Sa amihanang Sugbo, gihimo sa mga psychologist gikan sa Malaysia ang psychosocial support sa kabataan ug mga frontliners. Ilang gilingaw ang mga bata ug ang mga frontliners usa ka pamaagi aron paghupay sa mga kaguol ug kahadlok human sa niigo nga katalagman. Gihimo ang child-friendly space sessions pagwagtang sa trauma sa mga bata pinaagi sa play therapy, art o group activities. Ang Mercy Malaysia team nagpahigayon usab og counseling sessions sa mga health workers o personnel nga padayon nga nagserbisyo sukad pa sa kalamidad. Naghatag usab og mental health consultants og psychosocial processing sa mga linog survivors ang AmeriCares Philippines, usa ka international humanitarian organization nga nag-base sa Hanford, Connecticut, USA. Nagpahigayon sila og sessions in the northern Cebu towns of Midillian, Bugo ug Bourbon. Nagpahigayon sila og session nag-focus sa emotional recovery, resilience building ug pagpalig-on sa local mental health support systems. Adunay mental health consultation sa mga individuals nga nagkinahanglan og professional psychological care. So, hinahinay na kita ang psychological debriefing. It started, as far as I know, Saturdays and Saturday yun. Na that's for San Soto, na nasa private groups. And then also, PUH Manila has Center of People side. So, alam na natin the medical frontliners, even the children food. And, they sent their team as well. So, ako na hinahinay ko bagong tulog na maabot na ng past medical class and center. Balita may labot ang Sugbo, Ana Comiso, Sugbo News.